Sulod si Jesus sa Jericho tungod kay didto siya moagi padulong sa Jerusalem. May usa ka adunahan didto nga ang iyang ngalan si Zakeo. Siya mao ang pangulo sa mga maniningil ug buhis. Gusto gyud niya nga makita kung kinsa gyud si Jesus. Apan mubo si Zakeo ug tungod sa kadaghan sa mga tao, dili siya makakita kang Jesus. Busa midagan siya sa unahan ug misaka sa kahoy nga si Kumoro aron makita niya si Jesus. Kay didto gyud siya dapit moagi. Pag-abot ni Jesus didto, mihangad siya og miingon, Zakeo, dali. Kanaog dayon. Kay karong adlaw kinahanglan nga adto ako modayon sa imong balay. Busa nagdali-dali og kanaog si Zakeo ug sa dakong kalipay giabi-abi niya si Jesus. Sa dihang nakita sa mga tao nga midayon si Jesus sa balay ni Zakeo, nagbagulbol sila nga nagaingon, nganong diha man gyud siya mudayon sa balay ni anang tao nga makasasala? Dito sa iyang balay mitindog si Zakeo ug miingon, Ginoo, ihatag ko ngadto sa mga kabus ang katunga sa akong kabtangan. Ug kung may gilimbungan ako, ibalik ko kaniya sa 4 kapilo. Miingon si Jesus kaniya, Karon naluwas na kining panimalay. Tungod kay kaliwat usab siya ni Abraham. Kay ako nga anak sa tawo, mianhi dinhi sa kalibutan aron sa pagpangita ug sa pagluwas sa tanan nga nahay sa laag.